Bisalang tanang kasalanan sa tao sa dihang iyang hinusulan. Gipasay lumuan tanan, gipapasug ikalimtan mo. Unyang tao gihiluan mo, pinagi sa mga pulong mo. Bisan ako nilitakos, tungod kay makasasala sa pananaw mo. Apan gikuha mo ang tanang kasalanan, gihimo mo akong takos sa pagtawag kanimo. Mahal, nga labing hataas sa tanan, labing gamanan ka Diyos. Pagkadako mo sa hilabihan, pagkamaayo mo, tanang kasalanan gipapas mo. Unya ako nga tao, nahimong anak mo. Pagkamaayo mo, walay sama kalimut, Jesus. Ikaw ang labing takos, simbahon kalagaran, malay-lain igabayaw. Ngalan mo nga labing gamhanan sa tanan, pagkadalaygon mo, Ginoong Jesus. Pagadayigon ka, Ginoong Jesus, igabayaw ka, walay lain simbahan.